and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Pagpuyo. Si Ka Agnes na lang ang dinhi. Pagpuyo. Yan na sila. Nagpaingunan din eh. Pwesto ng daan ka, Mary. Doon na sila. Sangagon ka mo sa mga balas sa mga mapulang manggugubat. Mga impacto pasista. Anda mga kawan! Basuka! Kameri! Pasensya ka, Rudy. Karon pa ko makakahak sa kong armas. Sa nagsigit. Hilom! Uno ha? Murag muhunong sila. Pag nga makinas mga sakinan. Sarge, o ba na si Sarge Binoy? Corporal Salis, klaruhan ninyo og mayo ang unahan. Inigsaylo ninyo anang nag-atubang nga pangpang. Clear gani, balik mo dinhi kay mupadayon kita sa unahan. Kinahanglan, dili kita malit sa turnover of command sa Camp 7. Naibaw na mo anang Colonel Ronald Joaquin. Kusog manginsulto. Musamot na siyang kalami karon kay siya na ang Camp 7 Commander. Mom! Itonol nga rin ako ang teleskopyo. Tanawan ninyog mayo. Basin may mga landmines ang dan. Those who have binoculars, use them! I-focus sa doha ka pangpang. Huwag magpalipat. Niya na kita sa NP-infested area. Alright. Naamoy na kita. Mingaw, sir. As I said, ayaw mo palipat. Ayaw ninyo ikimaw ang inyong mga ulo. Kana kay mihuno sila. Naliguro silang daan. Huwag magliho. Okay na siya. Sila si Karhuri ang pabor kaayo. Kung magpabuto sila, musunod ay kita sa pagpabuto. Sige. Kamere, kipaningot ka maayo. Singot ni sa sayo kang init sa adlaw ka, Agnes. Ka, Rudy, unsay balita diha? Unsay mo nakita? Yan na sa tungtungod ang duha kakaway. Ilang gisiguro. Naagyot sa atong tungod. Mupadayon na sila. Clear kayo, sir. Ingaw kayo. Karitaw din. Start, Sergeant! Abante! Abante! Ayaw na! Ayaw na! Doon na kaayo sila karuti. Ka, Rudy, unsay ba ito kipaabot? Ayaw mo pag-apura! Ayaw mo pag-apura! Gipasud pa na ako silang tanan sa last layer ang magkabuang silang tanan. Andam! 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 Kung bakit hunaw naon kining duha kapangpang nga nag-atbang. Kung mo na gamiton sa mga komunista para sa pagpangambos. Huwag dag-anan ang ambusan dining dapita. What train is coming? Fight for your life! Abak! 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 Nagkapuang ang mga luog! Nagkapuang ang mga impacto pasista! Ayaw pagbarog ka, Mary! Gaya kaki ko! Ayaw pagbarog! Nakasabot! Nakasabot! Kaluni! Niatras ka doon sa 6-5! Bukto na ko! Pagpuyo lagi, Maria! Ayaw pagluhag! Kinagsahit ko sa driver anang miatras sa 6-by! Kung ano mo, Rudy, uy!
Nakuha gid ani among amo eh. Oh. May bang pagkatahi ang bago na kong uniform, Loy? Oh, gusto gyud kay mo, sir. Bisa mo to kamacho kagwapo. Bisan sa sir. Pero adun ako gikabalakan, sir. Sabay mo kikabalakan, Loy? Mabayo to niya ko tungod mo, sir. Bukan tanong kasi mong uloy. Tod, kung sa'yo balitas na ganit detachment sa bukid. May dulhog naman kuno sila, sir. Nagsignal man si Major Torres gani ha, sir. Ngit-ngit pagod. May kontak na siya nga mudulhog na sila dinhi sa syudad. Nagda sila mga hayop? Sir. 5 ka baka sa usa ka 6x ug mga kanding, baboy ug mga manok Bisaya sa laing 6x. Usap ng detachment ni Torres. Namuhay na sila mga hayop, Loy. Ha, namuhi boy. Siningkaharan na niya sa tagabukid si Roy. Oh. Kuyos mo dahil mga itog sa tagabukid kon kakita na og Armalite. Sagoy sa ni Torres, ha? Arang-arang sab. Hasag hayop gani ana, sir. Masakiro no kapil. Basta mo na maglagot. Basin og manawag usab to karon, sir. At tingali na sila sa City Road sa pagkakaron. Unya ba magabiing happy-happy? Kuhaan na una niyo si Kwan, General Sakala sa hotel ngayong gisakan. Sige hapon ang mo officiate sa turnover of command, sir. Siya gyapon. Ikaw na bahala, Kalusyo. Ihulog na pagpaputo! Ihulog na pagpaputo! May nakaikyas, Caroline. Mayo para sa nakaikyas, Kalusyo. Ngano makaayo man? Karudi. Aron sila mo balita ni Colonel Ronald Joaquin, ang bagong camp commander sa kampo nga tong gisod kamiri. Nganong naingon man yan imong reaction sa imong dagway kamiri? Muragwa kay kahimuot sa naangkon na tong kadaugan. Nganong nahibaw ka bahin anang Colonel Ronald Joaquin? O nganong nahibaw ka man nga siya na ang bagong camp commander sa maong kampo? Unsa ka magidi ay? Karudi? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!